aniya kita sa unang adlaw sa kung asoy ninyo ning si Manaw nga naguluhan. Si Bagwis ug ang gamhanang lapis. Bagwis, naipan diha ha, naasay kape. Mamupo sa kus mga tanom na to, aro balikin atos merkado, ha? Tabangan na lang ti ka, ma. Ay, unya na, kung masuda na ng imuntihan. Painit sa diha, apas lang unya na ko. Sige, ma. Apas ako ni mo. Sige, ato na ko. Apas tayo para dito sa merkado, ha? Ma. Ayaw na nadada akong basket, ma. Ako rin daan, no? Nahala, sige, ikaw lang. Ato na ko, ha? Amping, ma. Love you, ma. Love you, sadnak. Niyan ako, ma. Dali na. Tabangin ako para madatan sa merkado. Klase para ba kaon niya? Ma. Nala. Wow. Daghan ng tao nga ni Maui. Daghan na siya ng bunga. Grasya na sa Dios na. Bisan tuod og gamay ra ni atong yuta nga katamnan, kaluis Ginoo, buhi og himsog ang atong mga tanom nga utanon, mga lamasad. Bitaw, ma. Nagi tayo mabaligyan sa merkado. Salamat, Ginoo. Lala, sige na. Ikaw na'y pamupuan ng kamatis, ha? Nya ka ng silisad, nya sibuyas dahunan. Ako ining mga utanon, nak. Ma. Ay, diara nga tong presko mga lamas ug utanon, mga suki. Bago giningag popo, mga suki. Presko kay gikan pa sa garden. Dali na mo mga suki kay mahutan jud mo. Di apa sa diri mga sugi, ha? Preskong Op, taong, diri panilya, na. okra, palit Ops, diri. repolyo. Pila kiloy mo? Komplitos ricados, tinapay kamunggay. Ops, ikaw pila. Upo po, dali na mo. Pila kilo? Presko kay ni, dali palit na mo, oy. Adong, pila ni tomatis? Dong, sibuyas dahon ako, dong. Kadyo sa lula ha. Unasan ako si kuya kay siya man ang nakauna. Kuya, pila ka buk tamatis mo? Barato na kayo. Kanang, para lang nga makapalit big bugas magsudan si mama. Buutan nga bata. Kugihan. Mutabang is mama o panginabuhi ba? Dong, pilang kilo ni? Gamay ra ni kuya kay gamay ra man siya ng among garden. Nala. Hotdog ko palit. Wow! Salamat kay kuya ha. Ma! Tabangi ko ma! Hotdog ko na ni kuya kining tamatis sa magpalit. Uy, mau ba? Hala, sir, salamat kaayo, sir, ha? Sige, timbang nga. Kay akong paliton. Igna kong pilatanan, ha? Oo, sir. Sige, sir. Kuya, salamat kayo ha. Salamat jud. Si Lola na siya nga kung atiman nun. Lola, sorry kayo ha. Ay, may problema, ondong. Nalingaw ra sa kong tanaw nimo. Kanindot kong tanang bata sama nimo. Buutan niya pagkaanak. Kugihan. Kaluyan kaunta sa Ginoo, ondong. Hatagan ka grasya. Anak, sige na lakaw na kay klase pa nimo, malate na ka. Ma. Nya, okay na ka diri ma? Nak, uy. Pirmi na baya ni natong gibuhat, ha? Basta oras tas imong klase, biyaan man ko nimo dinhi. Unya, okay raman kay gamay namin natong mga tinda, oh. Mahurot man ni Ron. Kadiyot, daday baw nimo, oh. Salamat ma. Ito na ko ma. Sige, sige. Bye-bye ma. Ma, amping ka ha. Amping sa pagpauli ha. Ikaw sad, mag-amping ka. Uy, dali sa, kadiyot, tarungon ta na imong uniform, dali. Don Jose, patas isa gamay ang imong palit ning among humay. Oy, ubos po kayo, Don Jose.
Maluit na ka na mo mga pobre. Dili na nanako sa kung napobre mo. Dili na nanako sa nga ako amo palit sa inyong mga ani. Ugway magbuot ako. Kung maura na akong palit sa inyong humay. Alay kung dili mo, awayaw. Hawa na mo din eh. Oh, kamu niya. O sa lang inyong da. Mga repolyo, Don Jose. Sige. Karon, ubos na akong palitan ng repolyo karon. Aha, nga naman, Don Jose. Ay nagpanguta na. Basta mauna akong palit. Hoba ng istorya. Pwede ba punan lang ni mo bisag gamay lang, Don Jose? Maluoy ka. Bitaw, bitaw, Don. Maayo na lang na mo mga pobre taon. Bagay sa ilong. Di na ko gusto ng istorya. Kung oyon mo, hala ipatimbang na sa akong mga tao. Alakin sa pa niya. Paminaw mo, ha? Dili na mausab ang ako presyo. Kung kinsa amo padayon sa pagtumo na rin ako sa ilang mga ani, ipatimbang na kina. O kinsa ang dili oyon, mga bagag sa ilong. Hala, pamahawa. Ay, grabihag yung batasan ining Don Jose, oy. Lagi. Huwag kaluoy na to mga pobre. Halos pangayoon lang ang atong mga ani. Maog yun. Paita yun yung pobreta. Baog yun. Manakit mga atong kalawasan o tinanom. Pero palitom lang sa ubos sa nga presyo, eh. Paimos lang sa tang mga kabus nga mag-uuma. Maog na din ha. Kuya Johnny, yun na. Uy, Uy, nung magwes, buntag sad. Mo eskwela na ka no? Oh, Onoy. Oh, Ay. ano mo ra minghoy ang inyong mga naong? ay, binghoy gyud dong. Kay grabe, kamapahimuslanon si Don Jose sa pagpalit sa among mga ani. Uy, mau ba ng tisa? Luya ko ninyo, good. Ang suman, hulot na yung tindas merkado ni mama ni mo dong? Urot na gid taon no yamboy. Kay gamay naman lang to pagikan ako. May pamudong, saktos presyong inyong halin sa baligya ninyo. Kinagmay raman siya ng among tinda. Kanang manang kay gamay raman ang among ani. Dili pareha sa inyong ani nga sinako jud. Sige lang. Kanang di la ta magpakawa sa paglaom. Ya, di la ta munog sa pagpananom. Kay mao man niya to panginabuhian. Ug mao siya ning gikaon sa katawan. Kay kun wa ta mga mag-uuman no, way kanaw na mga katawhan. Manalanay kanang am-am na to sa kagalingon ba? Oh, di ba no? Sige, adjust ako ninyo kay klase pa na ako. Bye-bye. Amping mo ha. God bless. Mag-amping ka usab. Eh, pastila ni mata. Bantay ka ni mata, ha? Parang tiguang manulti. Parang korek. Pero sakto sabi siya. Tinuod man itong iyang ipanulti. Sa laktod, kutob ra gyud dinhi ang atong kinabuhi. Kabus hangtod sa pagsap sa atong kinabuhi. Eh, pastila ni mata. Bantay ka ni mata, ha? Parang tiguang manulti. Parang korek. Pero sakto sabi siya. Tinuod man itong iyang ipanulti. Sa laktod, kutob ra gyud dinhi ang atong kinabuhi. Kabus hangtod sa pagsap sa atong kinabuhi. Eh, dawato lang na ito nga. Mao na gini atong kapalaran. Kanya mo mauli na tanin niyo. Bye ninyo, classmates. Ni, ngano ka man kaya na imong chinilas pa quiz? Ha? Akuan? Gikan man ko na ninda sa merkado. Mga nahukaw ni akong chinilas. Di pa kiingnan naman ka ni ma'am nga magsapatos ka, nga nang magchinilas man jud ka, uy. Kay kuan. Wa mami kapalit og sapatos. Nya kay di man pwede nga dili magsapatos, be. Sakti lang. Miyangyo naman ko ni ma'am. Magtigom raw niya ako aron nga makapalit og sapatos. Ni, Hey! Agnes! Oh, hala, naana sa siya, ay, maldito na ba kayo na siya, do?
Giruga gini mo eh. Hmm? Ha? Sa hambugiro si Bagwis ba? Dili, mangkot. Ikaw ang hambugiro. Kilabo na magtingog. Tay, tingog mo gina. Maltito jud ka da. Pagpilapil. Uy, Aray! Manok mo lang ka! dili, Chisko. Barog. Okay na ka? Aray! Hello, napangos ka. Maldito Apil. jud ka, Kyle da! Nya, yung balita ko. Klamo ka? Hoy, ikaw ba ikaw? Ikaw balingit ba? Pobre kay baho init ako. Sip ka ni mama. Ay, sip ka. Ngupya ka nung. Manda ka kakisko sa tisa to kaniya. Ha? Ngupya ka nung. No, mamangkot na mangupyas Bagwis ko. Kaya na, takbo di balik. Ayaw lang si Kyle, si Chiska Kyle. Ako na awaya kung gusto ka. Ayaw lang siya. Ayaw hilap ti siya. Tawag-tawagan ka si Kyle. Sawayon ko. Awayon ko. Abi kay, pobre naman ko. Unyan sila dato. Sige lang. Nanad naman ko, ani. Paubos lagi ko. Oh, naitigwang. Naglingkod sa ilaw sa punuan sa kahoy. Oh, halo. Nagkadugo siya. Nasa mga samad. Halo. Ganda mo ka na siya. Dulo na ko. Lo, ano man ka? Ansay, nahitabo ni mo. Ano nagkadugo man ka? Yan nakay mga samad. Gibunal-bunalan ko nila. Unsa? Kisa sila, lo. Kaluoy ko ni mo. O sila kaluoy nga bibuhat ni mo ini. Dali, lo. Hubuan na ako akong uniform. Baso na ko, ha. Ano nga trapuhan ka? Ayaw. Ayaw na undo. Ha? Pero, lo. Gutom ko. Ha? Igutom ka? May gani kay wala na ako magasto ang baon nagihatag ni mama nako. Kadyo sa luha. Palitan di kag makaon. Abot ako ha. Kaon palo. Salamat, undo. Natambalan ang akong kagutom. Kinsa ganito nga ni mo? Bagwis lo. Bagwis? Oh, ang tinuod ako nga lo kay Baldwin. Pero ako angga bagwis. Dagon ko nila og bagwis. Mao ba? Ulo. Oh. Kansa din ang puti nga papel nga imong gidadalo. Nakakita ko nimo ganina nga nagulit ka ng papel nga puti. Kini. Hala. Nay nahuglo. Hala. Ano ba na, lo? Oh, hala. Usa kini kalapis, undo bagwis. Lapis tuod. Hindi ko ng lapis sa lo. Ganahan ka? Lo. Pero imo man na. Ako kining ihatag nimo. Ha? Imo na ihatag na ko? Oo. Imo na kini o. Dawata. Salamat lo. Nanagi ko'y lapis. O nabiya ko'y lapis. Mayo gani kay naakaini. Di na ako mapalit. Papel na lang ako paliton. Undo. Dili ka na basta-basta nga lapis. Ha? Makatabang ka na kanimo. Gamita siya sa panahon nga magkinahanglan ka. Mutabang siya kung ang tumong maayo ang katuyuan ini. Mupaambit sa iyang isig kaingon. Mutabang sa nanginahanglan. Apan,
Kung ang tumong dunay dautan nga katuyuan, dili kinimutabang kanimo. Timan ikining tanan akong gisulti kanimo, Undo. Olo, bisan naglibog pa ko ron sa imong gisulti, basta kay timan-ana ko lang imong gisulti. Maayo. Giuhaw ko, Undo. Giwaw ka? Kadyo tsalo, magpalit kong mainom nimo. Sorry ha, nalimot ko. Kadyo tsalo ha, magpalit ko. Lo, diyan na ang... Lo? Lo, asa naman ka? Lo? Lo, nawa man si Lolo. Sorry ma, nadugay ko guli. O nalay noon ko makatabang o pamupo ni mo sa mga tanom nato. Ay, okay ra anak oy, human naman. Okay ra ka ma? O ka kapuya? Lingkod sa diha ma. Ako nalay maglungag. Mag-andam sa atong panihapon. Sige. Kainit sa panahon. Ay, kapuya. Uy, unsa to? Ha? Ma, Nak. ngano? Nak, dunay kahayag ka ni gawas. Gikan si mong bag. Unsya? Kahayag gikan sa kumbag? Sorry ma, nadugay ko guli. O nalay noon ko makatabang o pamupo ni mo sa mga tanom nato. Ay, okay ra anak oy, human naman. Okay ra ka ma? O ka kapuya? Lingkod sa diha ma. Ako nalay maglungag. Mag-andam sa atong panihapon. Sige. Kainit sa panahon. Ay, kapuya. Uy, unsa to? Ha? Ma, Nak. ngano? Nak, dunay kahayag ka ni gawas. Gikan si mong bag. Unsya? Kahayag gikan sa kumbag? Oh, lagi. Tanawa. Mura og gikan sa sud ang kahayag. Misilaw kin ang kahayag. Ha? Kain ba? Ala, ano sa man eh? Nga naman anak. Ha? Ambot mo. Nawa na. Nuwa na tuod. Nakunsa ka to sa. Ambot mo. Ablihi ko nun ang imong bag, be. Oo. Hala, ang lapis. Gikan sa lapis ang kahayag. Gikan din niya kay napay gamay kahayag nga ako nakita sa layon na kawa. Nga naman na. Nga nung ingon anang imong reaksyon, ha? Ha? Wa man ma. Say, wa. Oh, Ang ako rin ng flashlight nga gamay ma. Katong nakitaan ako ba, siga. wow. Mao ba di ay? O ma, ako sa nitiwasyon ng akong buhat ma. Ano nga makapanihapon na ta? Lapis, ganong miyayag man ka ganina. Nandok pa ako. Ansa digid ka? Di man di ka makasultin no? Ansa man to di mo pagtubag na ako nga. Lapis man di ka? Pamagkay baba. Di ka makatubag na ako. Oh. Ha! Ha! Hala, Pagwit. Na, naunsa ka, si mama. Wa man ma. Naitiki. May nakugdaunsa ka diha na. Okay ra ko ma. Nahala sige. Tiwas og tuon diha na. Ma. Kuyawan ako eh. Ano naman to? Miliyok lapis? Ay, basig nalipong ra ko sa kainit sa panahon. Huwag kayo malipong. Talagpat siya ko. Kasakit akong kugang-kugang.
misulti? Ikaw tumitingog? Ha? Lapis? Nakaunsa ka, oy. Ah, Ano naglagubo mo ka din, he? Ah. Singkit na sad ka, naunsa man ka. kining nalagitiki ma. Tiki. Oh. Karon na lang ka mahadlok og tiki. Ha? Ano ka mahadlok og tiki? Good. Ha? Kining kuan ma kanang mitingog man gud ang tiki. Unsa? Nayabag na. Nitingog na ang tiki. Nitingog lang. Saba di mo bagbis. Uy, kahanggaw na bayas naong ni mo na. Uy. Lagi ma, di man ni siya mutuon noon. Taba diha, oy. Pagkasiaw na gid mo bataa ka. Sige na ma, katuog na. Kay sayo para bata ma, maninda og ma. Ikaw sad katug na. Dalian na imo assignment diha ron matug na ka ha. Sayo pa ta ugma. O ma. Sige. O ma. Kinsa gid ka? Unsa gid ka? Ayaw ko ilabti ha. Mangang kami. Agay, sakita sa kong kugong-kugong, oy. May gana akong pagkalagpot. Imo mo akong gilabay bagwes. Kailan ka na ko? Siyempre. Lain sa gayong di. Misulti bitaw ka sa imungan. Pagpangutanan ni Popo ni mo. Popo? Oo, Popo. Kinsa Popo? Ang nagatag ni mo nako. Ang nagatag nako ni mo. Libuga, oy. Whatever. Lo, kamaw ka mo English? Lain sa gaydi. I'm smart, intelligent, and witty. Kamao ko mo sulti og bisan unsa nga sinultihan. Ha? Titinuod? Alage. Bright kay ka. Siyempre, naman ko sa tanang subject. I know everything. Sige ba ako eskwela? Makalingaw man ka, oy. Oh, di ba? Lingaon na ka na to. Nalimot na ka sa imong kadlok na ako. Ako si Lapis Bonges-nges. Lain na, bungis-ngis ha. Di ba? Naimot ka? Nagkatawa ka? Mahimot man ko sa imong katawa, pati kagtingog sa. Mau gani. Gani. Tawgon ko nila og bongis-ngis sa among kalibutan. Ha? Inyong kalibutan? Oo, sa kalibutan, sa mga engkanto. Ha? Kalibutan sa mga engkanto? You mean, engkanto ka? Oo, nagtaday ang klase sa engkanto ang anaan sa among kalibutan. Ato na'y mga dautan, ato na sa'y matarong. Ha? Ikaw, asa man ka na? Isprikitek! Ispikitik? Siyempre. Sa matarong. Maubitaw, nga di ako gihatag ni Popo ni mo. Kay buotan man ka. Nisalig si Popo nga gamiton ko ni mo sa matarong. Ang siyempre, tabangan ti ka. Nga. Lo, pati asik tingog, oy. Angang, sigihan man kong tahal. Nakadungog. Pero, tayo pa, nadi engkanto nga lapis? What a question. English. Ako di ay, ako ang buhing ebidensya nga doon ay engkanto nga lapis. Sayo pa. Maya mo sayo ni mo. Pungis-ngis, oy. Siyempre. Taysa, bungis-ngis. Nga naman. Kanang, nganong nahimo man kang lapis? Pero, tayo pa, nadi engkanto nga lapis? What a question. English. Ako di ay, ako ang buhing ebidensya
nga doon ay inkanto nga lapis. Ah, tadadada, na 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 na. Hala, Ah, na na sayo, sayo pa. Ayaw mo sayo ni mo, bungis-ngis oy. Ah, siyempre. Ah, na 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 na. O, ha? Taysa, bungis-ngis. Ha? Nga naman. Kanang, nganong nahimo man kang lapis? Ala, sige kag balik na. Sige balik. Ngang, nibuong lagi ko ba? Ano nahimo kang lapis? Kaya akong libawan, ang inkanto, sama sila sa kuan kanang, para sila tao ba? Sama na mo. Kat mo ng gigon, dagan ming klase sa inkanto. Doon ay sasama ninyo. Apan? Dili, yun. Sinto pat sinto. Nga susama yun sa inyong bayhon. Sa lakton, adon na gibikalayan ninyong mga tao. Sama na ko, o sa ako kalapis. Ngano ganing, o sa kakalapis? Usa lang ko sa mga lapis sa among kalibutan. Dagan mi. Ado namin tagsa-tagsa kahangyo sa among hari o reyna. Alang sa among pamilya o kaugalingon. O garon matuman o gihatag nila kini kanamo. Kinahanglan nga mulampos mi sa among misyon o gimbuhaton nga mao ang pagtabang sa nang inahanglan tini sa inyong kalibutan. O mi, ako. Gitugyan ko ni Popo diha ni mo. Aran, magamit ang among abilidad. O, inuntang power. Kinanglan, nga imo kong gamiton. Gamiton? Ma, gamay ra lagi atong naani ron. Ay, mawalagi na ko eh. Init magud kaayo ang panahon. Nangalaya ang uban. Unya, wa kay mamunga nga itong mga utanon ron. Gisigil man tanan nato buo-buo ka ng organic nga fertilizer man no? Oo, hasta ang yuta gisigyan sad nako og abonog fertilizer na. Bitaw, pero dagundi gihapon sila sa kainit man no? Depende na. Naidag-on, nya nasa dili. Ang atong tanom, gidaog gid ang uban nako eh. Mao ba ma? Nabalakasat ko kay naibang tanom nato, gikaon sa mga mananap. Oh, mao ba ma? Kana bang pesticides ba? Fungicides, o kanang gitawag og white flies. Aw, mao ba ma? Mao nang nangalaws, nangalayang atong mga tanom na nag-uul gid kay kustanan ay. Ma. Pwede kay powder ba, Chris? Wa, kay gamay naman mi og hali ni mama ron. Igo naman to para palit og bugas ug sudano namo. O para sa tambal ni mama. Uy kaon ron. Gamita ko bagwes. Gamita ko bagwes. Gamita ako. Nakadungog ka na ako, bagwes. Gamita ko ba? Bungis-ngis. Ngano day pagwis oy. Ah. Unsay bungis-ngis? Ah. Ingon ka, bungis-ngis. Ah. Ano ka? Lo. Ano di ko? Oo. Ay, wala to eh. Ayaw na to na eh. Chiska. Aw, share lang taan niya akong baon o. Ayaw lang. Kuhangan na ni mo. Dili laki, share taan ni. Imo na o. Nga ako pud ni. Ayaw na lagi. Bagwes, gamita lagi ko. Siya matikas paggamit. Ha? Unsa yan saan paggamit pakwis? Ha? Ay, napagtubag na gogod. Ikaw sad ba? Sprititikay ka. May bong na lang na imong classmate.
Ilom na lang. Ano? Buhatan na lang akong gisulti. Gamita ako. Pag-drawing niya, sige gusto ni mong makaon. Sige dayon. Ha? Magwisiki na pa, dawatan na ni pa. Imo na ni, Salamat, Siska. Kadya siya, sinibutang kadyat ang sandwich nga imong gihatag. Kanang na ako'y nalimtan sa room. Kadyat ako. Pabalik na dayon ko. Ha? Bungi sis. Nagpalayo ko ni Siska ron na dili siya may buong. Ano siya ito gisulti ni mo? Pag-drawing ko gusto ni mong kanon. Sige. Nanay papel bungis-ngis. Sige na. Gamitan na ako. Pag-drawing na dayon. Oo. Oh. Kana, very good. Tama! Hala! Siupaw! Ganong nahimo tinood ni Siupaw ang akong gidrawing. Gaga. Yay! Nagamit na gyud ko nimo. Yan naman ni bungis-ngis. Tinood yun ni. Sprikitek. Ta. So, ayaw kaon. Aron may bawani mo. Kung tinood, bagyan na o dili. Sige na dayon. Gigi. Hala, Todd. Tinood ka di nga Siupaw bungis-ngis. Hala, dili ko makatuwi ni Do. Ikaw ni gani ka. Tuola lang. Miyaw bungis-ngis. Gamahanan gidi ka siya. Usa ka kagamahanan lapis. Salamat, bungis-ngis. Ay, napit ko. Sorry. Bungis-ngis, pwede mo hangyo. Andiyan man na. Pwede na ako tagaan akong amiga ng Siska. Kay iya ba akong giyatagan og baon niya ganina. Wa pa lang ako kana, pero kuan ba, akong pasabot ba? Dining, wa siya, magdinaw na ko. Ni-share siya na ko. Butan si Siska. O kayo, basta botan, dili daw. Ang giyatagon, ako nang gantihan. Sige, pag-drawing og laing Siupaw para ni Siska. Yay! Salamat, bungis-ngis. Pwede parisan og juice? Sure! Abi na kong pulveron. Sure kayo. Go! Taro nga og drawing ha? Pwede sa dugos? Pwede kayo. Ay, daghan na kayo. Juice lang. Pwede ganit chicharon. Kay. Oh. O unsa pa? Sige, mag-drawing ako. Pero juice lang. Ha? Ako'y isang lapis. Dulo ko'y matulis. Naiguguhit ko ang bawat maisip. Nabobura ko rin ang bawat sulatin. Ako'y baliktarin. Ulo ko'y gamitin. Bisag pati kag tingog no, pero makalingaw ka. Tanawa, mala. Wow! Siupaw, orange juice. Yes! Salamat, bungis-ngis. Yay! Why sa pa yan, bagwis? Ako na nihatag ni Siska. Siska! Na ako ihatag ni mo. Hala, Siupaw og orange juice? Diin man ka, anak. Wow! Siupaw, orange juice. Yes! Salamat, bungis-ngis.
Yay! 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 Huwag sa pa yan, Bagwis! Ako na ihatag ni Chiska. Chiska! Chiska! Na ako ihatag ni mo. Hala, siupaw og orange juice? Diin man ka, ana. Gikan ako. Ay, siya pa. Don't worry. Dili na siya makadungog na ako. Diin ka, ana, oy. Unsay ayok sa papakwis, oy. Kan, ayok siya pa ba? Gitagaan ti siya pa o Diyos. Aw. Okay, thank you. Diin day ka ani tinuod, oy. Abi na ko wa kay baon. Naman lagi kay siupaw og juice. Joke naman to na ako. Aw. Hey! Si Kyle. Kaon og supaw! Hindi na pag-Diyos! Umal magdato! Dasya! Ilason. At tira! Duol na Kinsa pa na, sila, Bagwis? ay. Hey! Hey! Ikaw ba ikaw? Manasiki pangaway na ako. Ikaw ba? Mau ba? Ikaw na limang panos. One kig. Amin kaon ba? Alvin! Kuha na supaw ngayong kaon ba? Kuha na! Hoy! Ayaw, oy! Gilab niyang siupaw ngayon mo, gikaw. Kyle! Naana sa ka? Nga nang hinaptanon man jud kay kanamo ni Pagwis, oy! Waman mi manghilapot nimo. Ikaw ba? Ay, lagi pagbuot. Di ko na niya. Dagot ka niya. Kay nasuya man ka ni Pagwis. Ingon pa nila, basta ko na maglagot ka sa kataw. Unya, dili ka ganahan niya. Bisa ko siya manghilapot nimo, wa siya sa nimo. Nasuya ko na, kay dili man ka makahimo siyang mahimo. Wa man nimo kunon sa inahan niya. Mao nang nasuya ka niya. Sa! Ay, patakat! Na! Di dahil tinuod. Be! Nasuya ka kay Brightman si Pagwis. Nasuya jud ka kay dagko o grado si Pagwis. Nasuya ka kay ganahan man niya atong teacher. Nasuya ka kay daghan ganahan ni Pagwis. Ilom na lang, Chiska. Kabay ka ba? Ikaw ba? Mulaban yung anang wang kiga? Today. Bagwis! Drawing nga dahil ang nasi mong una-una. Dali! Na! Talagip! O, bungisis. Dali yan na, Bagwis! Naman na. Anon jud kay kada. Ay! Gunitin! Gunitin niya ng wangkig! Gunitin! Gunitin! Saan man ninyo si Pagwis ha? Isumbong tamong teacher be. Teacher! Teacher, oh, lagdanan tayo! Hala, Teacher! nagsurisad siya ni Chiska. Nganong kakain? Kawi! Nganong kalit man kang kausab? Gigakos man mo sila. Nga, nagsuri pag yung ka. Tana! Tana mo! Tana mo! Hala, Tana mo! Alvin! Tana mo! nga naman to siya. Tana, atong sundon. Pagwis, nga na dahil to siya, oy. Kalit lagi to siya kausap. Kalit lang sa siya, piyaw man o kakos. Nga nangayig, sorry na tong duha. Suko pa ganito siya nato ganina. Iyan na masag gani ang takang kulatahon. Kay pagunitan man kanya siyang mga friends. Good job, Bagwis! Ni payom lagi ka, Pagwis. Nalipay lang ko nga wa madayon ang plano ni Kyle sa gusto niyang buhaton ganina. Bitaw no, kalit lang. Ipungchit ko, oy. Ay na lang siya kung nauna achis ka. Ang importante, nga may lakaw na sila. Grabe ha, ito bungis-gis, oy. Nao sa banda yun si Kyle. Imbis nga iya kong kulatahon, yan ay noon may nga gigakusog nagsuri siya. Kaya ba ako may imong gidrawing, di ba? Siyempre, mau siya may tabo. Antod karon di ko makatuon ning naitabo bungis-gis. Hmm. Naadyo kay power. Matuman jud ko nun siya may akong i-drawing. Matinoy jud. Aha. Pero ayaw kalimot nga gamiton lamang ako sa matarong o dili sa dinautan. Oo, gitimanan ko na bungis-gis. Mabitaw nga ang akong gidrawing ganina. Mugakos lang si Kyle na mo pagsuri. Sakto ko, di ba?
Mismo. Sakto jud kayo. Kayo, dautan pa tong imong gidrawing nga makaalaot atong batang maldito. Digyot mahitabo ang imong gidrawing. Ay sama sa kong gingon. Gamiton Gamiton sa sa matarong matarong o dili sa dautan. Ay, pagkadugon gino. Ay, suswag ko din kalit mo lang yung tao. Sa tao na yung Siguro kasaba sa gawas. Sa may Ano naikabo. po? No. Nagpundok silang tanan sa gawas o murag may problema. Naghilak man sila. Ang ano ka? Sa ba kayo natabo? Si mama. Hay mas mama. Ma? Wala ito matanong mo, ba't tinatawag? Namatay, tanong mo kung saan matay nito. Naulog yung kamatay sa matanong. Nahurot og kamatay ang ako mga tanom. Mag-unsa na ba lang ko, ani? Kitag tada na, apektuhan gud ini. Gidangan yun na itong mga tanom. Kamay ito ikuha sa itong panginabuhi. Ipagpisti ang ito mga tanong tao. Pastilan, Ay, unsa magpwesto nagmata ka na di ay. Say, natabo ma. Ano di kang tao? Anak, ang atong mga tanong. Alo. Ano siya natabo? Nahurot kamatay ang atong mga tanong. Unsa naman lang ko, ani? Asa naman in taon may panginabuhian. Unsa naman ako ipakaon sa akong mga anak? Mamatay, nagyud kami sa gutom, ani. Mag-yung ko ka magkwanto kay... Ano natabo man ni? Ano naman mo? Kaluhin sa itong mga tanong. Mag-unsa naman tayo ni Ron. Gidangan yun na itong mga tanom. Kamay ito ikuha sa itong panginabuhi. Ipagpisti ang ito mga tanong tao. Pastilan, Ay, unsa magpwesto nagmata ka na di ay. Say, natabo ma. Ano di kang tao? Anak, ang atong mga tanong. Alo. Ano siya natabo? Nahurot kamatay ang atong mga tanong. Unsa naman lang ko, ani? Asta naman in taon may panginabuhian. Unsa naman ako ipakaon sa akong mga anak? Mamatay, nagyud kami sa gutom, ani. Mag-yung ko ka magkwanto kay... Ano natabo man ni? Ano naman mo? Kaluhin sa itong mga tanong. Mag-unsa naman tayo ni Ron. Diyos ko, nga naman in taon nga gikastigo man mi sa kalisod. Kaming mga kabus ni samot ka alaot. Ano mitugot ka man nga mahitabo kini namo. Nga mauraman unta kini ang among panginabuhian. Pahita, yun aning mga pobre taoy. Nang Pilar, igo na sa paghilak, tingaling masakit ka. Mabdos para ba ka? Dili kini sayon alang kanamo ang nahitabo dong bagwis. Sayod kitang tanan. Mag-unsya namlan mi ini. Wa na mi mga tanom. Magot man naming tanan. Naloy kay ko ni nang Pilar, pwerte tang hilak. Kakwes, Pangisis, magulanon man kay kalagi. siyempre, kasi may dili magulan na nga. Nawadan mamig panginabuyan pangisis. Nangamatay man ang mga tanom. Aw, di magtanom na siya pag-usap. Oo, pero madugay pag yun na mo nga mapaabot anak kay patubuan, pabaya na niya. Dili pa siya dayon mamunga. Ang importante, mao ang important. Aron makasugod na sad mo. Og naay paaboton kaysa wa, di ba? Oo, sakto jud ka pangisis. Antos lang sa pagpaabot sa pagkakaroon. Ang mag-antos,
Masantos man ko, no? Joke. Kana ba? Smile, yun. Masolbad na inyong problema. Ano, nag-ambak-ambak man ka? Gamita ko. Gamita ko. Dali, sige na. Pag-una-una, kung siya'y magkatabang sa inyong problema karon. Og i-drawing dayon. Go! O, bungis-gis. Ako'y isang lapis, dulo ko'y madulis. Naiguguhit ko ang bawat naisip. Nabuburag ko rin ang bawat sulatin. Ako'y baliktarin, pambura ko'y gamitin. Nala, mamala kong drawing. Bungis-gis. Charang! Kinagat sa liso. Isprekitek. Di ba? Mga liso man ng imong gidrawing. Oh, lalang klase sa liso sa mga tanom. Kadaghan. Unsa may imong buhaton niya ng maong mga liso? Maning itanom ni mama. Ug ang uban, akong ipang kanang apod-apod sa mga silingan. Ug sa uban nga naapektaran ang ilang mga tanom. Very good, Bagwis. Putli, yun kag kasing-kasing. Kamao kang mo paambit sa grasya nga imong naangkon. Og tungod niya na, kining maong mga liso, ako kini silang basbasan. Paspas ra ang ilang pagtubo. Og ingon man, paspas ang ilang pagbunga. Dili sama sa ordinaryong mga tanom. Oh, hala, isidlak ang tanang mga liso. Lakaw, og itisok na ninyo kanang maong mga liso, Bagwes. Oh, bungis-gis. Daghang salamat. Ha? Agay. Dadad ko. Kusniton, be. Ay, yes, bagyan. Ay, kusnete. Uy, kadaghan ng English yung Bagwis. Di ka man ini, ha? Di na mo nilong. Kadaghan na ni. Bitaw, di mag-ani dong Bagwis. Pangutana. Ang importante, yun na natay mga nagkadayang liso nga itanom. Ug lahi ning maong liso. Kay kusog ni nga mabuhi. Na dali nga mo tubo niya, mamunga dayon. Mana ay mo paglangan. Kanang panalom na mo. Pagdali mo tanom. Sige na. Dadaan ang inyong mga liso. Panalom na Oo, mo. daghang Sige, salamat sige, kayo, ha? sige. Di ba, Wes? Salamat kayo! Dong! Bagwis, Dong! Isa! Sa man ron. Dong! Kajit akong tanawon ma. Hey! Oy, buntag dong Bagwis. Ang butang lang! Uy, kamu man ko di ay na. May buntag di atisa. May May buntag sad. Unsa may ato? Nakwan, di ami aron magpasalamat mo ninyo. Magpasalamat, Papasalamat, liso. Dapat ninyo. Nanubo ang mga gitisok na mong liso. Nanubo na. Halo. Lobo Wala. Nanubo tuod. Dong Bagwis tanawa na gud nanubo ang atong gitisok na liso dong. oh, ha? Salamat kayo, ha, Bagwis. Salamat kayo. Salamat kayo. Talong. O ang atong pabuton, mauna sad ang pampamunga nila. Dong Bagwis, doon na lang ko ipangutana. Unsa man ang pilar? Tulo pa lang kaadlaw gikan sa pagtisok sa maong liso. Nitubo naman dayon sila. Nanubo na dayon ba? Kanang inaana man kapaspas ang mga liso nga imong gihatag namo. Paspas nga nitubo. Sa ako nang gingon ng pilar, lahi kini mga liso.
dili siya ordinaryong liso. Sumaybot na may pasabot, nak. Kaning usa kini ka gasa grasya nga gihatag nato. Gasa. Gasa o grasya. Yok. Basta doon na lang kita'y putli nga kasing-kasing. Manggihatagon o manggiluyon. Hatagan kita grasya. Bunsa kanang mga bago karon nga mga tanom nga ato nga naangkon, ampingan dyan na nato. Ug dili kita mudaw sa paghatag usab sa nagkinahanglan. Aron dili kini bawion sa kaytasan. Amo ka na timan-an dong bagwis. Mas mula mo dong. Nakakisama ka. Laban ka. Dapat. Anak, sultihan ako kustinuod. Tunaw ko bantayan ni Muron. Ingon og sa ni samot kalaw ang imo sinultihan. Ug ingon man, daghan kat nakatunan na. Daghang kong leksyon nga nakatunan gikan sa akong usa ka bagong higala ma. Bagong higala? Oo. Si Bungisngis. Bungis-ngis? Oo. Iyangan kay si Bungisngis. Akong higala nga butan. Oh, kinsa to? Unsa to? Ha? Doon na kayo nadungog ma. Oo, duna. Dahil nagkatawa. Hala. Bungisngis. Nakadungog lagi si mama ni mo. Akong gitoyo. Unsa? Sige lang. Imo bitaw siyang mama. Lab-lab man na. Napasabta ko, muraglain nagkidida. Ma, kalma lang ma. Ang akong bagong higala ang naghatag sa mga liso. O akong nakatunan niya. Kining nga mas maayog yun nga dili kita magtinaw sa uban na to mga higala sa to isig kaingon. Inoon, mapaambit kita sa mataro nga buhat. Dili sa daotan nga buhat. Magpabiling mapaobsanon kay maabot na gyud ang grasya o kaluoy diya nimo. Gasa o grasya. Og tuod man, miabot sa ko kinabuhi si Bungisngis. Tiyanan! Hello, mama? Oh! Lapis na mo sulti! Ma! Hello! Si Mama! Nagkuyapan! Hello guys, good evening. Ito guys, sa akong tindahan. May hatdo sa umpian guys. Magpalit ko og creamel is. Kung siyang ibilin din no? For documentation. Boy, di na pong kuan.
Pres ya. Simba na daw siya. Kaduha na. Simba magampo kay hallelujah, hallelujah. Son, the Holy Spirit, amen. Spirit ba? Phoenix na yun. Aman ito yan, niknik naman. Kaya may nagbaho bilang. No. Ah, grabe ka, Amso. No. Nagan. Ibu. Na. Alam na, anak na pagkan. Anak na pagkan. Gatot nila siya. Saan ko magkakak ko? Akay siya, akay. Ayaw, akay. Prangko ko, prangko. Tara, prangko. Kaya sa mong balang nagagamit na din ng Jesus Christ. Juan Rasa, ay si Juan Rasa sabi. Ay, malit po, dali na. Mar, kasi kayo Mar. Makalang yung kayo pa. Sige sa. Wala ka lang lalay. Ana, may sunod na daw, manghagad na daw tawag Juan. Maya, panayaw kaya ito na bulok ko. Gipanhigay na po, nag-inom sila. Nag-inom daw sila na yung mga barkada niya. Ina, yuyo nagsugo. Masarap ito. Di man makakuan siya yuyo. Akong kingnan, kailan kang yuyo? Wala ay, kipin. Yuyo niya, oy. Ina, kailan ka ni Manyakis? Ina ka ni. Ina, may wala gina. Yawa, Manyakis mo na. Gamay libi. Iyon. Balik sa kabalik si John Mar. John Mar. Kakilala mo to. John Kes, ano? Kakilala mo kilala. Kaya ito Balik ko price. Wala, yung animal. Papulan na. Nagkalit dito po. Kanon sa kanimo balik no? Iyot mo to. Salin lang ito. Salin lang mo. Ay, dito ra si Eskila. Yo, buupan na rin. Salin lang yun. Ito ah. Magmanaw to ang parto. Nasunod na ha? Baka nauyungar. Ubang ka parto ugma. Ano yung layo? Ano eh? Pwede mo to. Tawag ko sa. Chatpan kayo na kung karoon na. Inom daw. Ayun yung block nga na. Dahil disco dire yan. Bunso, kita mo kang dudong. Discount tayo mabulok ba? Na. Wala, ayaw, ay, dugay na mo sapat. Bakit ang gapon mo? Oy, buban baka ugma parto. So! Di ka? Patala siya kayo ba? Usay. Ay, kakay, wala. Di sa tuwari. Uli naman gani. Kaya nakakita siyang alas kiti na yung oras. Brigada daw siya umano. Brigada daw siya. Yung bago rin. Yung nilay ko dire. Yung nilay ko ba no? Bali, nag-Eskila yun.
Ayun na, magluto na ako. Silay ka kay pirahon magid me. Pirahon me. Dapat gisan ni silay ka ba na magtubig. Ano ba? Ano ba mo to? Sino sa diyan? Da, buang di pirahon magid me. Anahon kay mo sanina kaniyo. Tigil mo biya gyud. Ay kana dra ba? Anahon kay mga sanina kani. Jakit ni marmaro. Kuan pun bau-bau. Kuan kena balas ba? Wa pa na lapuan. Sop ge. Yo, si Kakay bagi pakita rin ito rin tutoy. Alas Kakay. Pangulog na ada na ako. Pag-away mo rin maging sonay. Ay, ito yung pag-away lagi. Grabe, kaning doon ang motor rin. Magpiwan ba? Doy-doy, kaya ingatan mas dalan.